Ato na mi guys. Ato na mas andas season guys. Ato na mi Flor. Uy, di pa bisa ni nakaksak mo. Kanang mga tulo sa agri pagpabilit kanang mata buok mamatidin. Kanang gasayara ko bulit pa mapabilit na nila. Kanang tuwa ka buok pa maika ha. And on we'll go. Hi guys. Kaya na ko guys, makatanda na ko sang basak. Dari sa lana ko sunod, muban ko na isa. Katong bazong kay mod ko na guys. Sa mapagmilit sila sang pidila. Kay na may hatag sa lubong gikan sa Cebu. Ay, tawag kayo mamaday. Hi guys. Kasalayan nato mis basak. Kana umis basak karon. Yang kau ba nagputong pazong kainit na. Azo ni guys kanang nalinsing ng mga dahon guys nga sa kabon karon gikan sa pagbagzo. Nagselya nagkukuha gud sa dahon sa Madrid mo na isang karipay guys. Ang kuan mazul kay dani sa lingsing. Lipat siya din taon si Jack. Ana. So sa ila kalula pidila day ha. Kay tinghatag ning pasalubong day ha. Atura kas ilang ng pidila day. Oh, alin na. Dali na na. Kaya sa basak. Nagputong pazong sa susubahin taon. Nata. Vlog. Salamat mong Sige. salamat. Kinang. Tayo mo ganito katupang laki para buklong. Anja guys. Lili na ko dari kay. Guys, gagi. Mimuwag sa pangudit agang basak Dari tipas intok sapa daris kuan. Basak pero guys, makaani din isa guys na guys. Sugod ng gawas sa magbunga des pilit. Kani din ipilit katong dito si babaw. Pagpuwa. Ay Ginoo ko. Pero makaani sa kaloy ani sa Ginoo mao kira lagi ni ngamay. Na guys. Kani guys, basak ni. Himuag sa pangudit. So guys, inakahamanda ni maani ni po naron ni ibalik sa trabaho rin na guys aron mauli. A few moments later. Kita sama? Ala pa talaga be. Ala, lalay kulor. Buyag. Pagitog siyang kulor kami Buyag. Apa ta? Apa yan sa kanta na kal pila ka kulor na Flor? Ha? Pila ka kulor ni jang kamot? 4. Iskutus panda ha. Pat. Bright man kuno kaday. Basta tay. Anong bright man kuno sa tay? Kamang sa dengag. Patay. Unsa tay? Ito na rin sa may mabuhato na nakatapuan. Nagkanin. Haning, hanggang man ko sa may parmusya, lokal. Hindi man siya sa Baka mo rin ka dengag day. Takang kuno ni sa Pila magkasano mo? Lakay kindi mo. Paminaw kay isa na manhalin. Wala ko na magkasano mo. Wala ko na magkasano mo. Jagi sabaw. Dapat ko salmon. Dapat kasano mo ito na ko no. takang kuno sa ang. Right masaya na. Oh, dengag sa karon day. Para dengag sa ikaw rin dengag ha. Lagi may ngawak ko sa mama may ito. Lagi mingaw lagi sa mama lagi. Sa naman na. May istorya ginihan, di mo istorya. Dog mo istorya dili ka mo istorya gimingaw man ka. Ato kas man lapas. Tawagan. Lapas kasi mo ma. Kanang ina siya ko yung agan. Ha? Yung kinaroy agan. Karira. Si Manang. Magkon mag Nanahihig. puntak. Sa mo kabilang pa rin. Karira. Sanay. Lagi kana bitaw gitu mo nimo. Katong tuloy mo mag. Di kana yang gitu nimo. Ang gidar hiray may ko ngari ranay, ngari. Alipat mo gapon. Light to gitu nimo dan itu plus light to. Ama plus light be. May ka. Nakay babul ga mamay ka. May way. Torch wa lagi di lagi mabalhin. Kusog na ang tangi balhin. Unsa gitudlo nang tatay gani hamay ka. Tudlan ko tag dengag. Ato lagi mo to yung ko man. Yes na guys, ang diwang yung taon pagkasakit yung taos. Basing nakasakit ka sa etap kusina na eh. Kay kuan ka gi. Wala sakit yun. Kaya din anda na ko. Parehata na eh. Sa una ka tong May ka kanus na makaninglag kasi doon bumay nakita ko ka. ali December 23.
Tawagin lagi kang mamamay ka. Ha? Tawagin lagi kang mamamay ka. Tawagi ka sa kunog isang mamanay. Kanatay. Tuog lagi kay gabi ko sa amo. Di ka Sanay? maglihok. Why sakit? Maglika. Sakit. Tulad niya nang wag ka maglihok. Sakit. Wala naman Sakit na si mong ginawaan. Nagkusog ka sa mga mamagapon, may ka? Wa dai si mo ko dai. Wa man mi nakudog sa mama kay Thomas Manila. Tay, magzoban sa may mga ikasol ka tay, hay kas nitang. Karon nagtulit sak man kuno tay. Kusog ron. Iyo siyo ko sa kunog nitang. Ikaw na. Bisagin sa Biblia, bisag mga tiguang. Bisag si pastor ni ingon. Ah, kusog sa ron. Ang nitang, ginirag nitang kaso, nag-agis juta. happening Ag sa una dai kay wa makay makita dai. Nakla lagi. Tungod kay ag bagjo na. Ang dagan na nakita di Ang karon, ang katong dahon. Agkat Di, ang hapla, karon, hapla. agudit ug may ubos-ubos pa to gamay. Patay. Ipad niya tong bahay. Kaya madali na eh. Ah, kusog dai sa kaso. Nay! Ano ba? Lima ka mga party, mga color dress so bay ang talagmi, mga strong. Kita bitaw. Ang saunan nitang may nang Agubay may kinakasgano. Agubay may kinakasganan. May looy. Sa una nitang wa may bayad to na malarot to ng lubi kay. Di, bay to. gamang ba hapla Ang mga hapla. Mura ka nagabatang bahay. Kuan man patig bay karon nga dagkong nga mga patig hulublak igo pa na hulublak na gamay nila nagay. Akang iming bay pus. Akang imi dun bay dai. Aray gusto galagi. Siminto man to na. Probinsya. Nagbapod. Arang bisag siminto na nga. Nalagi. Ag siwol ug ag biranda. Mao sige gubang udit sa bahay ni Amy dito sa Valencia. Saan gigligan katong simento aw, wag bisan tong udit. Grabe sit. Kaya guys, mo to na Miss Jejin guys, mo to Miss Anda, Miss Anda ron. Kay kamasilin dito karon. Daday? Dada ako na pandaingot na po ami mamay ka. Di ko kay baho maligo. Ato na mi guys. Ato na Miss Andas Jejin guys. Ato na mi Flor. Uy, di pa bisa ni nahagsak ko. Kanang mga kung gasagri pagpabailit ka ng katabuok mamadidin. Kanang gasayara kong gulit pagpabailit na rin lang. Kanang katabuok mamay ka ha! Amatod na kumamadidin. Dai, puta tani nga sanina rin ikaw. Inibutang na to kasi kundi ka ang labuhin nun eh. Hatag sang nanay ikaw. Ato naman. Mamadidin, musod na kumamadidin. Kasod na kaya to lang eh. Musod na kumamadidin. Bye-bye. Bye-bye mamadidin. Bye. Guys, nanangatag ang tubig guys. Guys, umiral ni. Pila ni ka kuan? Pila ni ka namayran. Relief good. Barog Bohol Province Government. Oh, relief. Taiwan na? Wala na, wala lagi ilang dagat diri. Wa di dagat. Ha, mag-vlog ko na ka. Vlog ko. Sige na. Hazuli na magdagat dul. Nawa ko ng dagat guys. Silpit yun. Kerdod no? Ate, wag kang palitan to gisang kuan. Ato. Posisyon na sila. Posisyon. Nasa na yung posisyon karon. Video ka? Nasa din eh. Sir, sagot. Utag na na. Pwede po, pwede po. Asa masaya ribot? Guys, barang ho sila sa Denmark ubat guys. Ah, jarang lihig pa nak. Bukan kag yun na nina. Lami man na. Gahi lang man na, di pwede ako. Tingnan ba dito dito? Palitin igso ka ma, panakit. Napa dito? Pagka magpastik.
Gipamili ra man namang dagko, gipango to. Ay gana sa tayo gana. Yeah. Wala na di nga na di ay. Yara guys. Bat. At sa dapat kanaya po na kamita may kananan. Kami bala. Kami bahala. Kani aman ni sideline. Headline ko na. Ikurintan dito. Tuong. Tengah kita deh. Hawag dito. Starfish ko na igasa. Sina ni bat diha tatay gana hagbat. Bat man ta mo ko mi kita. Starfish na lang. Kasi kita lagi to sila dagkandas ni agi. Dato pa man tagas dagat good. Pagtanaw sa tuyom ha. Asa ba nadapit ang bat mo? Mulutoran ng bat siya sa daplin. Katulaging naagi nakakita lagi sa daplin. Katong bata ba dito nagpa-signal mo? Tog made ni attorney no? Yan na. Nak, kay tunok nak, Swaki man na. Swaki ito yung na. Wala ba may igo? Masa na? Wala, kuha na. Kao na. Ano ba? Mawala gila. Di, katungkuan. Kita ba? Nalagi. Tuyom ni na? Tuyom na? Morag swaki. Di ko na na, madlok ko. Swaki, maguna mo naglang panguha. Oh. Tuyom na. At kari swaki na, di kong punit. Pagtanawa na sinila si mama, tunog ka nga. Iniin ko mama. Ayaw! Lagi murag. Lagi pa murag. Ha? Naibat? Tuyom. Asa mataag eh. Sila lagi, sige pa nga, dali na kayo sa gilamot doon, dari tadapit. Amay. Pangita, bang ang kakagisarap ko sa ratatay. May isda ka ma. May isda. Dak pa. Ito tayo. Yan, puro mo na ito yun. Tay, naghamda ka naman ba? Ito yung tabo ang isa maling starfish ang makikita. Starfish na naman yung mga gasa tayo. May bata. Bat na siguro ito. Ang gano'n na ibat nanginan, na ibat nga. Tingin sa mga batin. Ito yung lakay puti at lagi na. Siguro na siguro pa muna sa mga tao. Magtao guys, sa mga tao guys.